Ay mga katiktik, di ami sa bulbak sa Panabo. Lami kaayo. Sabaw. Amo mga katiktik, kung ano ari diri mo sa Panabo sa bulbak kay lami kaayo tilawan ninyo. Ay may kahapon, may pag-abot sa Bulbaks Panabo. Kami nalipay may na nianhika kanamo dere. So, I hope you would enjoy the food. And, sinati nimo ang lamian na sabaw dere sa Panabo. Daghan salamat sa bulbak. Thank you, sir. sir. Thank you. Basi, tingkod na. Kumusta ang lasa lang? Kailan no? Lami. Go. Daganan ako na kan-anak. Kaya tuwa o ka ng bilasaryaan ni. No, lamig at lamig. Lamig pa dyan doon na kay ulan. Diba? Timing, no? Perfect kayo kay ulan. Timing. So, what can you say about the food? Alam mo, in my 34 years of Ay, existence, 34 na rin ka. bago. In my 18 years of existence, ay, picture. Sure po. Giga ka ba umilings na? Panalo lang mo, branch. Okay. Going back, Going back in my 34 years of existence, no, kay lamig, kani ang pinakalamig so far. Although si Sir Manggutagia po na siya dito sa Davao na magirakan ni Prince, lamig po dito dito. Nya kani gid kay kanang authentic, so mga katiktik kung love gid kaayo ninyo ang mukha no, kay murag sige ra man mi no. Ari mo dere sa may Panabo, lamig kaayo. Tama kang gingon ni Lola, lamig gid kaayo. Tanaw si Wako nagkabuang sa lamig. Lamig kay Wako. lano, lahi gid lano. Lamig yung bone la, try mo yung bone marrow lang. Ay, sinugnaw mo di ay ni. Oo, kani ba kaning lao? Kana na yung ay yung murag taba sa sulod. Sir, lamig yun. No joke. What Yes, sir. Thank you. Pwede at saka ng malasugi. As in surprise. Lamit kaayo. Malasugi. Lamit tayo. Lamit, no? Sang. Lamit, sang. Nahurot na daw niya. O, kanina magkaon pa ka? Ano mo yan? Yung barong sa pera. Alam ni away. Ano nga? Good food. Lang, kumusta lang? Lamig ka kasi masking wingi po. Lami kaya naayo ra. Pagkaon sa bulalok ng lami. Hmm? Pagkaon sa bulalok ng lami, labing kalit. Pagkaayo ang akne ko, ay sakit. Murag mo naman itong last episode no sa summer special. So grabe gyud ang mga nahitabo. No? Paspas For kayo. the past
Salamat 5 days. gid kaayo. Unya na ta mag-emote ka nang magpasalamat sa tanang sponsors pero salamat gid kayo sa Ginoo no nga grabe ang blessings kay Lola. Mao man gid ang goal na mabalik kay Lola tanan niya pahalipay sa ato ang mga katiktik. Ug salamat din sa tanan katiktik na nagsuporta kay Lola kay kung wala mo I doubt makuha niya ning mga kung sa man ang naasaya karon. Salamat din sa inyong mga katiktik ug sa tanang sponsors. So, murag makita-kita ta after 1 month usap, no? And that concludes our summer special escapade ni Lola Wending. Congratulations, Lola. That concludes gyud nga lipay ang tanan ug successful ang tanan o Busog ang tanan. busog ang tanan. Suma sa nakita namo ganina God's blessings, God's goodness overflows. So magpadayon lang gitag ampo ug tuo sa Ginoo kay nothing is impossible gyud. Tanaw si Lola at the age of 79. Mukhaan pagyapong bukog. Uy. Bye mga katiktik. Mga katik-tik mo ni ang tambok sa bukog kani testing tambok kakay. Dito kayo Pakaon lami. sa man la, pampang sa man na. Kuan po sa imong bukog pag Lingkon. ulugol. Halag walay purple na. Galing na tayo tagap. This is the aftermath. Busog tayo ang tanan. Pinabili nyo. Kaya kung sa may mong kaon. Busog na kay daga makakaam sa bag-o kong naibgan niya po. Walang baliya oy, wa po sakit. A few moments later. Sir, na ko'y question. Wala mo na ga-display. Kaya ganing mo man ang ihanan dito sa mga tao no kanang may dagkong kaldero sa gawas pa may Pag i-change na mo ang usually that's the concept. yes, stereotype of sabaw-sabaw. So, hygienic waste mo dating sa highway, sa hog, Ay, so dito na itago na back of the house na. Matiyala na lang mo gawa. So usually maniyon sa inadre. Bulalo o wala lagi kaldero ginatago na patay. For hygiene Nice. purposes. Na, di pa kay si Lola o Clever. kating kaon. Wa talaga nagsakit. Wa pa. Salamat, sir. Invite na nimo sa imong restaurant. Lami kaayo ang wala loob. Tanan kinilaw. Tanan lami. Nakatik-tik. Kung kamo mo churo ya ito ang bulbak Panabo. panabo. Kay ulayin ninyo pagkaon. yes. Sir, nakoy pangutana ba? Bilang na mukha ko diri, sir? We started ni Antonita January 20 of 2023. Recently lang. Kung sa inyo mga gina-serve din, sir, aside sa palpak pa? So, ang ina-serve na to na mains is bulalo. 3 variants. Dunay special, ordinary, and solo. Kana na mga sizes, volume lang kalahi. Same flavor, pareha lang tanan. Ang kanagano na inahin. Tatay lumpia Shanghai, kinimalik. Among signature dish, Ano kayo, oy? which is kinilaw o kawali. Yes. Kini, which is kinilaw, wali, coming from kawali. Lola, no? Ano sa'yo mong paborito la? Sa tanan di ka ano? Nga, sigurito lang ko kanang kaya ako kang gitilawan. Ang kawali lang na kayo kuan kanang Way ngipon. kamatuwa. Oo. Kami nagpasalamat din na imong bisita. Kami it's an honor for us na bisita. Musa ka sikat. Lola. Sikat nga pala hubo. Salamat. O man ang mapata sa kinabuhi, di ba? Tama yun, sir. Muna yung secret, sir. Thank you kay sir. Always, way sa payan. At ay, sir, nakoy pangutana kung kuwanto diri ang mga katiktik, asa kanila pwede pangitaon through Facebook? Ay, pwede ta nato sa Facebook. Physical address is Purok 5, National Highway, Salvacion, Panabo City. After convenience, kunya atbang sa United Pentecostal Church of the Philippines. Kunya napod ni Google Map, Bullbox lang, type Bullbox. Full box. Para di mo mawala. Cellphone number, sir, in case. Phone number is
Nasa page, sir. Nasa Nasa page. page, yes, Okay. definitely. Upload sa Google. Google. Alright. Thank you kayo, Napag- sir. Always. Thank you, sir. Welcome. Picture ta. Thank you, sir. Thank you so much. Thank you kayo, sir. Punta na busog mo, wak mo ng bahay. Sobra, sir. Wala lang? Ako nga magmahay man nga. Busog pa. Okay. Lamig yun. Isa lang, sala. Nga magmahay man nga. Nakataw mamiglami. Lami kayo. Kasi magbahay man, ito malig dito kay grabe naman kabusog ini. Ito malig niya kay Wanda. Nagakot na magaman. Balik-balik na yun eh. Mao. Salamat kay Amping mo. Amping mo kanunay. Thank you, God bless you. sir. God bless po. God bless the family. Sir, thank you, sir. Thank you po.